iti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Kasano ang mabasak na iti pirma ket awan mo't dyan ti parak? Ay, di mo mabasa dagiti nakasurat. Mabit lang nga, yasidag ka. Mabasa mo? Jak mabasa? No ngay yatayaw. Ay, ada jak mabasa. Ha? Kat kasano nga ro da makapirma ka? Sa dino ti ayan ayat ti antiparak. Kaya't mabiro ka kang kail. Biro ka ma, damagam pa'y laang ba't? Sa dino nga minayati nang idisdiswam. Jak malagip. Manang lilipat akmatin. Ay, agkabaw ka ng kail. Ha! Pangbiro ka ngayon. Dito'y ka di drawer ti lamisahan mo. Ay kwa, ay awan dita, kinita kun. Ito yung nga kusina. Sige mad, biro ka. Namin ano kakadian nagtimpla iti kape mangkail? Ha? Namin kurinta. Ha? Angam, ada ka di dita. Awan mo tangkail. Sa mga nunabatik iji balay Ay? Na, apay nga katawa ka. Anyat nakakatkatawa aya. Nakita ko ti antiparamang kail. Ay, nabiro ka? Nabiro ka ko na. Ay, ingka nga ron alaanin tanay. Kasapula. Mabit lang nga ron ang kail. Di ka kutkuti ata alain. Inayadak nga alain akas na... Ay! Ito yung ti antiparam. Ha? Adalagayam iti ulok. Wanang kail. Yay. Nawang, agkabaw ka na talaga. Ibatim nga minan, dito yung barangay hall, dito antiparam, kapitan. Tapno di mo sapul-sapulan. Awan mo usarak iji balay, may. Kat kanayon mo asapulan kada kami, dito nga antiparam. Ay, nakaron sakit diti kabaw mo. Na. Di mo amo ti pangikikam iti antiparam. Uwan nga rod. Narigat ti agkabaw, kapitan. Ay, nainteng. Di mo man kiwar-kiwarin dahi ta si daan. Kita nga rod noon niya dahi si daan. Saka ti baboy dahi ta inlutok. Apay, di mo makita dagiti nagdadakkel akukod ken kukaw. Na, ay, jak nga rod unay makita. Sige, siya kun ti mangikabil iti si daam di tapinggan mo. Ay, sana. Siyak ti agpili iti si daan. Apay, adi mo kayat asyak ti mangikabil iti si daam di tapinggan mo. Dito man katultulang ti itad mo. Kat makita mo't nga ro dya ikabil mo di tapinggan mo. Ayun, ay kit din ti kinadiskumplado mo na aya. Ay, yawat mo man ti parak. Yawat ko kan ka. Wun tapno makitak ti alak asidaag. Ay, kabaw kan talaga. Na. Daytoy na. Na. Inalam mo di taulok ti antiparak. Katwan, adala di taulom. Apay, di mo malagip nga imparabaw mo di taulom to'y antiparam. Ay, malagip kon. Ay, adala nga ro di taulom mo, ipaalam pa'y laang. Ay, agpili ako iti sida ka. Ay, di mo mo't alaan amin alasag Ay, puro samot kuko dya imbatem asidaag. Ay, asino di magmag na iti kalsada ako namlan asino akalaingan. Kat no ni kumparim abadong dayjay. Ha? Apay, di mo mabigbeg. Apay, iso aya? Usareman nga min day ta antiparam. Day ta. Na, iso gayam nga agpaiso. Anya ti panagkitam. Kaslapay laang asinaw akalaingan. Ay, naglastogan amagmag na. Ay. Kasano ko maanalastog nga ibagbagam? Pinayapayan naksabay. Na, ay ayaban na kamay. Na, ay apay nga tanga gay ayap. Ay kat, ada siguro ibaga na Ay sige, tama panak, ijayan na. Ay apay nga ayaban nakparay. Apay, nalipatan mo, ginagtungtungan tayo din namin sa nalawas. Ha? Apay, ada aya? Ay,
Agkabaw ka na talaga, pare. Ay, ipalagip mo man day ta nagtungtungan ta. Ay, jak mo balagip. Kano ko na mamapantay jay ilay. Ay, imbagak day ta? Wine, kit itangal daw, ti papanta. Apay ngay adyak mo ten balagip. Kit malagip mo na, tayo palagip kumutkingan, pare. Ay, wala niya. Kahit kasano ngay, indan na. Ay, sige, mapantan. Magpara ka, niti pagluganan ta tricycle. Ay, sige. Ay, mangpara ka ta, gulits. Sa dino ti pangituludak ka da kayaw. Ay, damagam, nitatama ba dong kwaraw? Tataba daw. Sa dino ti papanan nyo kini Angkyle. Nay, apesyak ti pagdamagam. Damagam kini Uncle Mau. Napay nga pinatudon kayaw. Diyak amo no sa dino ti pangituludak ka da kayaw. Ay, pare pa daw. Kunak man no amum ti papananta. Wait, mate, pare. Idi naglugan ta dito yung tricycle. Nalipatak mo tayo. Ha! Nakulog dito yung utak ka, anagungon. Apay ngay, yung mamam na niya ti papananta. Ay. Di umot pabasulan ti tricycle ko ha. Lika-likaong ti kalsada. Isuan na tag ti tricycle. Ay, pare, kasanon nga. Ay, kit basta pailita, pare. Anja? Malagip minto siguro, no da kami di ilay, kwaraw. Ha? Pangibabaak ngay kada kayo ijay. Pare, sa dinong iti pangibabaan na kadata. Ay, basta ijay, kunak mat. Ijay ilay. Di kamit makawawat kwarong. Na, sakpaya, inti sana makaawa-awan. Nagpaili da kapitan kan kabadong marituyang. Nakitam ang nagpaili da? Katuan, nagpara da iti tricycle ang nagluganan da. Ay, sos! Apay ang nagpaili da? Tsaka mo apay, saan ang nagpakadakan ka? Ay, jak unay parparwaran ni Badong Kaumaray, nga may nadan kabkabaw na. Na, Malipatan nan numaminsan no sa dinaw ti papanan na. nay, kasta aya. Wun maray, numaminsan rumarlat ta adi namot amaw ti papapanan na. Tila pang berbero kakenkwana. Isumat lagayam asinapol mo dito tersina kidi na minsan ngal daw. Wun tarimwar manaun. Kunana amapandita balay ni kapitan ngam sabali mo't tinapanan na. Ay sos, ay kastamat ni kapitan. Adamot kapkabaw na. Aya! Kasapulan, abantayan nyo ang nalaeng dagiti asawa yaw. Tagpanaw dan, kat di dan amaw ti papapananda. Apay ngay, pare. Dito yung mutarangtay din ang ibabaan ni Kwarog kadata. Ay, jak amu Yang ito ramidin ta dito, pare. Tumpuak tansan. Ay, sada. Ha? Apay kumatumpok ta ngay. Ha? Aguray. Panunutay, no niya taramidin ta dito ilay. Aguri ka. Kasla jak mo tin makita tiaglawlaw. Apay ngay, pare. Nalipatak di antiparak. Nabatik sa iti balay, wano iti barangay hon. Kasano mo na nalipatan, pare. Kinodalaang mo di taulom na itabirbiro kam nga antiparam. Aya! Ay, wong kayo. Dala iti tok-tok ko. Kunaking gagay. Ay, makita kong taglawlaw. Na! Nagwadong kaya man abang pala dito'y ili. Uy nga rad. Nagmayatan dito yung ilay, pare. Unahin para di makikita. Nagmayatin abuya. Ay, sus. Ha? Kanya dahil ta makikita may pare. Ipagamit na. Hops! Dajay! Ay, wow! Hops! Opa! Ay, nagmayating nagpaiso, pare. Ha? Chicks, anak ka short pan. Hina nagpupu daw dan. Hops! Nagado at chicks. Ay, agore ka, pare. Isong sabot tirantata dito yung ilay. Ha? Isong ay may ta dito. Aguri ka. Malagip mo? Uy, pare. Malagip ka. May ta dito. Tapno yung tag chicks. Ay, wala niya. Ay, mapanta ka rin. Wen Mare, nakitak nga imasidag ni Enteng kan ni Badong mo. Nagtungtung da. Kat jakon amaw, no anya ti inaramid da. Nakula ni Marikwanang ang naglugan da iti tricycle. Tricycle? Taapay. Nagpailidan sa kanaw. Ay sos, sapay nakaro ti kabaw ni Enteng. Ay, uray ni Badong Kumaray. Nakarumag ti kabaw na.
Ay, masapul nga rod asurutan ta ida-ijay ilay. Taamangan no anyan tukit di ti aramiden da-ijay. Ay, inikanak manen iti sakit ti ulok dayjay abadaw. Ay, si kalaang aya, uray siyakmat Ti problema ita, no sa dino ti pangbiro kanta kadakwada. Basta hindi sako ida-ijay tay jay ilay. Nagaduarang tay ijay ilay. Sa dino arang tay. Ijay ka atidugan arang tay. Ay na, apay nga imbatim ida-ijay ngay. Kasanaw, di damot amuno sa dino ti papananda. Kunahakon ka. Damdamagak no sa dino ti papananda. Ngam agpin na tudon damay. Ay sos mare, napukaw dan. Alah, kwaraw. Itulod na kami ijay nang ibatyam arang tay. Tabirukan mi ida. Arkilain nyo ati tricycle kaw. Ay, kita maray. Aggastos tapay, gapu kadagijay nga asawa ta. Apay, awan lati discount mi mutang. Takitaan mi dagiti asawa mi nga agkabaw. No agkabaw kayo, mate. Di ata discount yaw. Ado di kwartayo? Paray, natukan mo ti kwartata. Ay, pare, ibagam kadagita at chicks ta adu ti kwartata. Mace, wine, adu ti kwarta, may. Ayan na nga iti kwartayo. Paray, anya ka iti ibaga? Ibagam anak kabulsa ti kwartata. Ay, nakabulsa ka no ti kwarta, may. Kini kumpare, Mace. O sige, no ado ti kwartayo. Agorder kayon iti kayatyo. Anya ka iti orderin ta, pare. Arak ken chicks ken pulutan. Nangang mo, Mace. Timbaga ni Parek Enteng. Arak, pulutan, ken chicks. Wine. So nga iserve mo, nakita nga order, may. Taurahin, may. Okay. Ay, nagmaya. Nagtibiyag mo kastulang, pare. Una. Ataw, ti kwartata. Kitwon mo't ngamin, pare. Kastoy kumakanayon, pare. No dito'y rangtay tinangibatyan ni Kwarog kadabadong ken kapitan. Sa dino ngay nga rod ti ayanda, maray. Awan damat dito rangtay. Nagadaw a restaurant ken video kyan di tauni. Win nga paiso. Amangan no addadamot dita. Ay, intabirukan ida. Sige, maray. Ay, una yun ay adagiti asawa ta. Kabaw dan talaga, maray. Nga rod, maray. Napanandangatan aya. Ay, ale, umunag ta dita. Sige, maray. Ninsamot pari badong jay ang nakatugaw. Aywan! Iso, maray! Ha? Ay, sige, tamapan-taman iti ayanda. Sige. Ay, umaydan samot ag video okay. Tidakas na no nagiinom dan. Ay, day tamanon. Kat no awan pagbayad na ngay, iti inuman da. Kasano ngayon? Anya ti aramiden tangay, maray? Order damat ngamin nga order iti arak ken pulutan, nana. Kahit inikanyo matida? Kuna damat ngamin nga ado ti kwartada. Ay, kinapudno na. Awan kwarta dagita alalakay. Kuna damat ngamin nga aday bulsada ti kwartada. Kahit kasano tangaruden ngay abayadan dagiti order damarat. Sapay na surok asang ribang. Imbag time may ta. Kat saan dan aninayunan pa'y tinagurder. Nasken abayadan nyo dagiti inorder dagiti asawa yun, nana. Ay. Nakadumugdan di talamisaan. Kasta una yun, abartot da. Wun nga rod. Agbayad kayon, anana. Tano saan, agayab kami iti pulis. Ay, saan Saan kayo nga agayap iti pulis? Agpirma kami laangan. Taumay minto bayadan inton bigat. Wunan, agtalag kayo kadikada kami. Uray no saan amapagtalkan tiro pa may.
talaga nga agbayad kamay. Kwarog, bantayam ni uncle mo. Di mo pampanawan. Unantay. Ijay laang barangay hall, tirumbang nga ayan na. Apay ngay. Delikado nga ron na rumwar. Ang mga nutila manan papapanan na. Sige, matungpalan tay. Apay ngay, kuskusilapan nakmatan ng kail. Awan mo't basol ko ken ka. Ayan, tenti parak. Ipabirok mo pa ilang kanyak. Ang dami di taulaw. Aya, aywan. Ay, talaga nakaroon ti ka ba umawang kail? Saan nakakabaw niya? Nanay, abi ating makdar ka. Nakagtimplay ti kapik ije kusina. Nanay, abay ngay, nakasapatos day tamay sa sakam. Idinto ta nakachinilas mo day tamay sa. Ha! Ay, apayan ngay. Di mo ayan adlaw ije balayaw, sakbay arimwar ka. Ay na, Kapitan! Di mo ipalubos ang malipatam amin. Tasika ti Kapitan. Ala sigay! Didan tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika Dante Martinez. Computer recording technician Joffer Anas Basit. Sound effects Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito ang estasyon. Agyaman kamay iting kay panagdangag.